Tapatan na sa The Clash 2024 karong Sabado kung asa mag-atbang na ang Final Four Clashers. Sila ang power biritero sa Bicol nga si Alfred Bogabil, Pride vocalista gikan Zambales nga si Angel D, Laguna's trending streamer Chloe Redondo ug ang soulful Gen Z sa Las Piñas nga si Naya Ambi. Napathrowback sab sila sa ilang class journey kung asa nahimong construction worker, waiter, kargador samtang college student si Alfred. Proud member sa LGBTQIA community si Angel D nga naglisod og out ilabi na sa iyang pamilya. Daghang singing competition sab ang giapila ni Chloe apan wa kini miundang. Ug ang pinakabatang Final Four clasher nga sinaya muutabangan ang ilang simbahan kung makadaog. Sa Sabado may bawa na kung kinsa kang Alfred, Angel, Chloe ug Naya ang mahimong grand champion sa The Clash ug muuli og 1 million pesos, house and lot ug mahimong contract artist sa Sparkle GMA Artist Center. Liparin mo ang hangganan ng langit. Walk on, with hope, hope in your heart. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Ako'y lilipat at ang lahat makakakita. Never could have made it, I would have lost you, Lord. But now I see how you were there for me.